Lucas Kapitulo 18. Ang sambingay mahitungod sa babaeng balo ug sa maghuhukom. Ug unya gisuginlan sila ni Jesus sa usa ka sambingay sa pagpahayag nga kinahanglan magaampo sila kanunay ug dili magakaluya. 2. Siya miingon kanila sa usa ka lungsod dihay usa ka maghuhukom nga walay pagkahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. 3. Ug sa maong lungsod dihay usa ka babaeng balo nga nagbalik-balik sa pag-adto kaniya ug sa pag-ingon, hatagi ako hustisya batok sa akong kaaway. 4. Siya wala lang unta manumbaling apan sa ulahi ay siya miingon sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako mahadlok sa Dios ni magtahod sa tao. 5. Apan kay nagasamok man kanako kining babaeng balo, ako na lang siyang panalipdan, basi unya hinuon maugtas ako sa iyang kanunayng pagbalik-balik. 6. Ang Ginoo miingon, patalinghogin ninyo ang giingon sa dili matarong nga maghuhukom. 7. Ug dili ba hatagan sa Dios ug hustisya ang iyang mga pinili nga nagatuaw ngadto kaniya sa maadlaw ug sa magabii. Langay-langayan ba niya sila? 8. Sultihan ko kamo nga sa madali iyang hatagan sila hustisya ngani inig-abot sa anak sa tao, makakaplag ba kaha siya pagtuo dinhi sa yuta? Ang sambingay mahitungod sa Fariseo ug sa maniningil sa buwis. 9. Ug iya usab nga gisugilon kining usa ka sambingay ngadto sa pipila ka tawo nga nanagsalig sa ilang kaugalingon nga sila mga matarong ug nagyubit sa uban. 10. Dihay duha ka tawo nga mitungas ngadto sa templo aron sa pag-ampo, ang usa Fariseo ug ang usa maniningil sa buhis. 11. Ug ang Fariseo mibarog og ngadto sa iyang kaugalingon nag-ampo siya sa ingon niini, O Dios, pasalamatan ko ikaw nga ako dili sama sa ubang tawo nga mga tikasan, mga hiwi, mga mananapaw, ug ako dili usab sama niining maniningil sa buwis. 12. Nagapuasa ako makaduha sa usa ka semana ug nagahatag ako sa ikapulo sa akong tanang pinangitaan. 13. Apan ang maniningil sa buwis nga nagtindog nga nagapalayo, wala gani mopahayat iyang mga mata ngadto sa kahitasan, hinunoa nagpanampok siya sa iyang dughan ug nagkanayon, O Dios, kaluoy ako nga makasasala. 14. Sultihan ko kamo nga sa iyang balay mipauli kining tawhana nga mao hinuoy gipakamatarong ug dili kadtong usa, kay ang matag usa nga magapahitaas sa iyang kaugalingon igapaubos, apan ang magapaubos sa iyang kaugalingon igapahitaas. Gipanalanginan ni Jesus ang gagmayng mga bata. 15. Ug kanila ilang gipanagdala usab ang ilang mga gagmayng bata aron unta iyang hikapon. Ug sa pagkakita niini sa mga tinun-an, ilang gibadlong sila. 16. Apan gitawag sila ni Jesus ngadto kaniya ug miingon siya kanila, Paduula kanako ang mga bata ug ayaw ninyo sila pagpungi, kay ang gingharian sa Dios sila
sa Dios ila sa mga sama kanila. 17 Sapagka tinuod magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga dili mudawat sa gingharian sa Dios maingon sa dinawatan sa gamayng bata, siya dili makasulod niini. Ang dato ug ang batan-ong punuan. 18 ug kaniya nangutana ang usa ka punuan nga nag-ingon, maayong magtutudlo, unsa bay buhaton ko aron makapanunod ako sa kinabuhing dayon? Si Jesus 19 si Jesus mitubag kaniya, nganong giingnan mo man ako nga maayo, walay bisan usa nga maayo gawa sa Dios lamang. 20 Siya nahibalo sa mga sugo, ayaw pagpanapaw, ayaw pagbuno, ayaw pagpangawat, ayaw pagbakak sa imong pagsaksi, tumahod ka sa imong amahan ug inahan. 21 Ug siya miingon, kanang tanan ako nang ginabantayan sukad pa sa akong pagkabatan-on. 22 Ug sa pagkadungog niini ni Jesus siya miingon kanila, usa pa kabutang nga imong kulang, ibaligya ang tanan mong kabtangan ug ang halin ipanghatag sa mga kabus ug makabaton kag bahandi didto sa langit, ug unya umanhi ka ug sumunod ka nako. 23 Apan sa iyang pagkadungog niini siya nasubo sa hilabihan gayud, kay siya dato man ugod kaayo. 24 Ug si Jesus sa nagtan-aw siya kaniya miingon, pagkalisod gayud sa mga adunay mga bahandi ang pagsulod ngadto sa gingharian sa Dios. 25 Kay masayon pa sa kamilyo paglusot sa mata sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios. 26 Ug sila nga nakadungog niini nangutana, nan kinsa man di ay ang arang niining nangutana, nan kinsa man di ay ang arang maluwas. 27 Apan siya mitubag nga nag-ingon, ang sa tao dili mahimo, sa Dios mahimo. 28 Ug si Pedro miingon, tan-awa, amo nang gibiyaan ang among mga puloy-anan, ug na nagsunod kami kanimo. 29 Si Jesus miingon kanila, sa pagkatinuod ako magaingon kaninyo nga walay tao nga nagbiyag puloy-anan o asawa o mga igsuon o mga ginikanan o mga anak tungod sa gingharian sa Dios. 30 Nga niining nga dili niining panahona karon makadawat sa piluon kalabaw pa niini, ug unya sa kapanahonan nga umalabot sa kinabuhing dayon. Sa ikatulo gipasidaan na usab ni Jesus ang iyang kamatayon. 31 Ug sa napinig niya ang napulog duha, siya mingon kanila, tan-awa, nagatungas kita padulong sa Jerusalem, ug pagatumano na ang tanang butang nga gisulat sa mga propeta mahitungod sa anak sa tao. 32 Kay siya igatugyan ngadto sa mga hintel, ug pagabugal-bugalan, ug pakaulawan, ug pagalud-an. 33 Siya ilang pagahampakon ug pagapatyon, apan sa ikatulo ka adlaw siya mabanhaw. 34 Apan sila walay nasabtan niining mga butanga, ni kining sultiha nalilong kanila ug wala nila matugkad ang iyang buot ipasabot.
Ang usa ka buta nga makililimos giayo duol sa Jericho. 35. Ug sa nagkahiduol siya sa Jericho, diha sa daplin sa dalan, naglingkod ang usa ka buta nga nagpakilimos. 36. Ug sa nadungog niya ang pagpangagi sa panon sa katawhan, siya nangutana kung unsa kadto. 37. Og siya gisuginlan nila nga nag-ingon, si Jesus nga Nazaretnon anaa nagaagi. 38. Og siya misinggit nga nag-ingon, Jesus, anak ni David, kaluoy ako. 39. Og siya gibadlong sa mga naguna sa pagpahilom kaniya, apan siya misamot pahinuon sa pagsinggit nga nag-ingon, anak ni David, kaluoy intawon ako. 40. Og si Jesus mihunong og nagsugo nga dad-on kini siya ngadto kaniya. Og sa nahiduol na siya kaniya, iyang gipangutana siya. 41. Unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Siya mitubag, Ginoo, nga makakita unta ako. 42. Og siya mingon kaniya, makakita ka na, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo. 43. Og diha-diha siya nakakita na, og kaniya mikuyog siya nga nagdayeg sa Dios, og ang tanan mga tao sa ilang pagkakita niini na nagdalayig sa Dios.